Kini nga video sumala ni sa akong giingon ganina sa diha nga nag-post ko about sa pag-accept sa challenge nga debate sa atong higala. Now ako kining gibuhat nga video mga igsoon aron masayod mo kung unsa ang naa sa balaang kasulatan mahitungod nining debate. Okay? Kay ang usa ka preacher mga igsoon kanang tinuod nga preacher kanang nakapahimuot sa Dios. Adunay sumbanan mahitungod sa balaang kasulatan. Kung atong pagasundon, atong pagalantawan ang balaang kasulatan, walay debate nga mahitabo sa sama nga grupo. Parehas og ngalan. No? Or maybe siguro ato ang hatagan o konsiderasyon siguro or amot kung alang kaninyo ang ibang hatagan konsiderasyon na pwede nato i-accept ang debate ngadto sa laing denomination, ngadto sa mga denomination, pero alang nako mga igsoon. Once nga parehas ra og ngalan, igsoon. Aduna lay mga nagkalain-lain nga pagsabot diha sa usa ka teksto pero dili mo ibasihan para ingnon nimo nga dili nakakauban o i-disfellowship. Now ato karong pag-isgutan mga igsoon, kini nga ako na lang ni pag uluhan og kinaiya sa hambog nga preacher o kinaiya sa preacher nga nahimutan sa Dios. Adunay duha ka butang nga nagkalain-lain nga gawi sa usa ka preacher. Adunay usa ka preacher nga hambugiro, kapayason, na nanigulang na sa pagsigigba sa Biblia pero walay hanaw. Walay hanaw. Okay? Walay hanaw sa pag-interpret sa balaang kasulatan. O kinsa katong walay hanaw sa pag-interpret sa balaang kasulatan, sila patong mga hambog, sila patong kusog mo hagit nimo debate, nya mahatag og mga bersikulo out of context, pagdepensa sa ilahang doktrina, or maybe dili doktrina, pagdepensa sa ilahang baruganan, or ilahang doktrina pwede. Or dili doktrina nga iya ni Kristo. Now, mahatag og mga bersikulo out of context or layo ra kaayo para ilang i-support ngadto sa ilahang teaching. Ug kita pa himuong false teacher o kita pa dili ilhon nga kauban, di ba? Baga og naong ang tawag ana mga igsoon, hambugiro. Okay? Kung kinsa pa tong hina og pangutok, maupay kusog mo ila og kusog mo ingon nga dili ta kauban. Maupay kusog mo ingon og debatehon ta ni, debate ta. Ikaw bahala sa lugar, di ba? Mao na ang usa ka tawo nga gamay ug utok. Debatehon ta ni. Unya, tanaw ra gud nang iyang mga bersikulo nga ipanghatag sa usa ka preacher nga hambog. Layo kayo sa teksto, sa topic nga iyang gi-raise, di ba? So mao na mga igsoon atong paghisgutan. Okay? Unsa man di ay ang ilhanan sa usa ka tawo nga kini usa ka hambog. Magbase ta sa sulat ni Apostol Pablo kay mao man na ang nagsulti ngadto kang Timoteo sa ka ministro na bata pa. Okay, mo nang ako, tanan ako bata pa ko. Sensayonon lang ko sa mga tiguwa nga preacher. Okay, gisensayon lang ko nila. Kay bata pa ko, wala pa kuno ko'y hanaw sa Biblia. Okay, tinuod na wala ko'y hanaw. Mo nang hantod karon og hantod manigulang ko. Di ko moingon nga master ko sa Biblia. Di ko moingon nga doon ako'y hanaw sa Biblia. Kaya padayon ako nagtuon sa balaang kasulatan. Hangtod buhi pa ko. Or maybe doon na pa ko'y kinahanglanon. Or makahurot pa siguro ko 100 or 1,000 ka sa akong bugas para akong makabot ng inyong kaybalo. Okay? Now, balik na to sa atong topic. Ang ilhanan sa usa ka tao, sa usa ka preacher nga hambog mao ni. Mao ni ang mga kinaiya sa usa ka preacher nga hambog. Ato ganing basahon ang sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo sa kapitulo 6, bersikulo 4 nagakanayon. Kini siya nagapaburot sa iyang kaugalingon. Kini mga hambog nagpaburot sa kaugalingon, nagpabilib. Maghinambog pa sa ilahang mga live nga teaching sa radyo nila, nga daghan sila mga natukod ng mga lokal, na-establish ng mga lokal. Mao na ilhanan sa mga hambog nga walay hanaw. Okay, kanang ang utok diha ra mitugpa ba? Dili layo og tinugpahan. Diha ra mubo og tinugpahan. Okay? Tigpaburot siya mismo ang nagpadako sa iyang kahibalo. Kanang siya nagpromote sa iyang kaugalingon. Tigpaburot sa iyang kaugalingon. Siya walay alamag. So, ikaw nga moingon kang oy daghan kog church nga na-establish, ikaw unsa man mo na-establish? Kana nga tawo nga moingon niya ang Christian. Mao kana ang tigpaburot sa iyang kaugalingon, pero di ay ang tinuod walay hanaw. Okay? Dayon di kabuangan niya ang pagpakiglantugi. Doon na gani butang na wala mo yun niya. Moingon din siya nga, debate ta. Debatihon ta ni dili ka kaundangan, ha? Mao ni mga pulong sa mga taong hambog. Mahagit dayon og debate. Hambog, okay? Tigpaburot siyang kaugalingon. Siya mismo mo sa iyang bangko, mo promote sa iyang kaugalingon. Unya, gikabuangan lang niya ang pagpakiglantugi o pagpakiglalis. Okay? Kining tawhana. Kanang nasa lanaw. Kanang sa lanaw. Taga Baroy ba na?
or unsa pa ng lugar ha, or bisag dili lang siya, bisag kinsa nga preacher nga the same sa iyang attitude nga hambog, tigpaburot, hilig makigdebate sa mga kauban nga Church of Christ. Walay laing madali-dali mo ingog debate, debatehon ta ni, debate ta. Mao kana ang taong hambog matubang ni Apostol Pablo. Gikabuangan niya ang pagpakiglantugi o pakiglalis bahin sa mga pulong nga musangpot sa kasina. Mao nang misangpot sa kasuya siya. Kung makoreksyonan sa usa ka batan-on, masuya siya. Di siya mo accept, bisag sayop na ang iyang pag-translate o pag-interpret sa Biblia. Kaya nga naman, bata ka pa do. Bata pa ka do. Nanigulang na ko diri. Mao na usa ka taong hambog. Kung makadungog kag nana nga mga pinulungan, hambog. Okay? Ang kanang mga tao nga niana mga igsoon, kanang preacher nga sama niya nakamugna o panagkabahin-bahin. Pagsulti, pagdaot sa uban, daotan nga mga katahak. Mao ni siya ang attitude sa tao, sa preacher nga hambog. Nakamugna siya og panagkabahin-bahin tungod sa pagsulti o pangdaot, puros pangdaot, mamersonal. Tanawa, hasta ang akong papa igsuon nga patay na, gi-apil sa ilang kabugok, sa ilang kahambog. Okay? Nakigsulti sa pagdaot. Giingnan pa ko niya nga naghunghong kuno ko nga nangayo og support sa iya. How dare you? Nga mga magpatabang man ko nimo. Nga support, mabuhi ko bisag walay support. Mabuhi ko. Mabuhi na ko akong pamilya. Di parehas ninyo mga hambog nga preacher dahangad permi og dollar. Okay, mag-post in English sa Facebook. Nang English ang paman nga Bisaya maganda ko. Now, okay? Pero yun ta, daotan nga mga katahap, puros mga katahap. Kung doon na ganing mo isyo mga igsuon, kini nga message para ni sa preacher nga hambog, kanang tigpaburot, tigmugna o panagkabendahin. Tungod lang sa mga katahap bitaw. I-confront ninyo ng tao, pangutan-an ninyo. Ay tungod sa standing niya sa usa ka Kristo. Gayon, paminahon, mao nang niingon ko nga share. Sharing lang, dili pwede debate. Kaya mao na ang gisulti ni Apostol Pablo, likayan. Diha sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 14. Mas daghan man kag kaalam. Daghan man kag kaalam kay giingnan ko nimo giingnan man ko sa usa ka hambog nga preacher nga way alam sa Bible. Okay, sa ato pa siya dunay dakong kaalam sa Bible. Pero nganong sige hagit og debate? Sige pakiglantugi. Wa koy labot kung unsa imong stand about sa giving. Importante unta kung tinuod ka nga preacher, dapat dito ka sa preacher nga magpahimuot sa Dios. Dili nang sigig pangtugi, sigig debate sa way pulos nga butang nga walay kalabutan sa kaluwasan. Okay? Okay. Matod pa diha sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 14 nagakanayon. Pahinumdumi sila niini. Ingon sa Pablo, diha nimo preacher nga hambog. Dili dito sa mga tao dito sa kauban ni Timoteo day. Hinumdumi sila niini. O pahamot muni sila sa atubangan sa Ginoo. Sa paglikay, kasabot ka sa paglikay. Sa pagkiglantugi or pakigdebate, wala man tayo mabasa sa Bible nga debate. Okay, ang gibutan diri pakiglantugi or argument. Bahin og mga pulong, likayan. Ang tao nga preacher nga hambog, kanang tipaburot siyang kagalingon, magpabilib siyang kagalingon, sige panghagit og lantugi, sige hagit og debate. Kaya nga naman, iyahang gikuha og example dos Pablo, nakiglantugi ko, nakigdebate ko no, isa ka semana. Lahi man to iyahang debate, mga Sadusyo, mga Parisyo man to. Naglantugi sila mahitungod. Kanang sa Acts 23, mahitungod sa pagkabanhaw. Pag-usab, naglalis, nakiglantugi si Apostol Pablo niya na, nato sa mga Sadusyo, mga Parisyo. Dili, mga kaubanan niya, dili. Okay? Mao na ang sulat ni Apostol Pablo nga to sa Timoteo nga, likayan ang pakiglantugi sa pulong, okay? Bahin sa mga pulong na dili makahatag og kaayuhan. Di man makahatag kaayuhan nga naman. Tungod anang pakiglantugi ninyo kamo mga preacher nga kusog magpaburot sa inyong kagalingon, magpabilib nga maayo. Dili makahatag kaayuhan. Hinuno magadaot lamang ni atong nagapaminaw. Di ba?
Klaro man kainang sa kaduhang Timoteo 2 kapitulo 14. Una sa katapusang bersikulo mga igsoon, kani wala ni nabasahan gihapon sa maayo nga preacher nga hambugiro. Now, mao ni ang angay buhaton aron nga ang Dios mahimuot sa usa ka preacher. Atong basahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 21, 22 ngadto sa 25. Ato ni basahon ha, paminaw. Ug likay ang binuang ug binurong nga mga pakiglantugi. Ha? Binurong naman na. Di ba? Pati ang kwarta sa iglesia, pakiglantugian, binuang. Okay? Nga mga pakiglantugi, kamo nasayod nga kini ginikanan sa mga panag-away. Di ba? Unsay resulta, kanang sige panghagit-hagit o debate. Musampot sa panag-away. Ug ang ulipon sa Ginoo, kinahanglan, dili pala away. Mao ni ang timan-an sa mga hambog na preacher nga promote siya ng kagalingon. Ang ulipon sa Dios kailangan maglikay sa away. Ha? Kinahanglan nga dili pala away. Oh. Kana imo pa na sige debate ta. Oh, di ta kaundangan. Okay? Usa ka attitude sa tao nga hambugiro, ingon ana na. Now, padayon na to. Sa 24, og ang ulipon sa Ginoo kinahanglan dili pala away, kun dili maaghop ngadto sa tanan. Andam sa pagtudlo mainantuson. Mabitan akong giingon nga dili kinahanglan debatehon nimo ang kauban nimo nga kaparehas mo dalan nga iglesia. Di nimo kinahanglan imong hagiton og debate. Kaya ang giingon ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, kinahanglan maaghop ngadto sa tanan. Tanan. Giila man nimo nagigsoon og wala. Andam sa pagtudlo. So nang mag-share ka kay imong tudluan kung siya sayop tan-an nimo nga sayop siya, i-share ang insakto aron makamatan ang usa ka tawo nga nagtudlo og sayop. Dili kay sige debatehon yung anak ka. Honghong gani ka nga magparecommend, di ba? Debatehon tani. Dili na maayo mo rin nga daghan kog iglesia na established din maghinambog. Maghinambog dili na dili na tinuod nga ulipon sa Dios, dili tinuod nga tao sa Dios. Mainantuson. Mainantuson. Dayon, andam sa pagtudlo, mainantuson. Sa 25, uban sa kalumo, kinahanglan iyang pagamaymayan ang magasupak kaniya. Kung doon ay mo supak nimo sa bersikulo nga imuhang gihatag, sa teaching nga gusto nimo itudlo, musupak gani, ayaw awaya, ayaw dibatiha. Ang giingon din sa balang kasulatan, maymayan. Maymayan nimo. Wala gani mo usa nga gimaymayan kay permintin mo atake sa radyo. Mao na ang mabuhat sa usa ka preacher nga hambog, atake sa radyo, pandaot sa radyo, pandaot dito sa mga wali. Dili na hinuon makasangyaw kay puros pandaot sa mga kaubanan sa trabaho nga wala nila giisip nga kauban. Mao na ang kinaya sa usa ka preacher nga hambog. Okay? Ang magasupa kaniya kay tingali baya itugot ra sa Dios nga sila managhinulsol og mahisangko sa pagkaila sa kamatuoran. Mao na mga igsuon, mga higala. Ang ilhanan sa usa ka matuod nga preacher kanang nakapahimuot sa Dios, kinahanglan kung doon na gani mga pagtulunan nga against sa imuhang hunahuna, may pamatud-i mahitungod sa Biblia. Ayaw dauta sa radyo, ayaw pakialami ang private or personal niya nga kinabuhi. Tudloi siya, maymayan siya. Kung dili mo dawat, maymayan ra gihapon nimo, pasagdan nimo. Okay, muna ang gisulti sa balang kasulatan. So hinaton ta mga igsuon sa atong video taas-taas na gini nga makatag gini og giya sa mga tao sa pag-ila sa tinuod nga preacher o magtutudlo sa atong Ginoo. Ang ilhanan nga kinahanglan ang tinuod nga magtutudlo sa usa ka sa atong Ginoo, ang magtutudlo or preacher sa atong Ginoo, dili kabalo or likayan ang pakigdebate. Nagmulikay sa pakigdebate. Kundi may pagtudlo, sharing ang naa sa balang kasulatan. Okay? Kung ang inyong preacher hilig mo hagit og debate, hawa mo diha. Naa mo sa sayop nga preacher or magpapastol or unsay tawag ana. Sayop ang inyong leader, dili iya sa Dios. Kaya ang iya sa Dios nagamaymay ngadto sa mga tawo nga sayop sa ilang baruganan, dili awayon, dili hagitog debate. Mao na ang iya sa Dios. Mutudlo, mumaymay, mo share, dili maghagit og debate. Ingon ana ang tinuod nga
ulipon sa Dios ug nahimuot ang Dios sa mga tao, sa mga preacher nga sama niya na dili hambog. Kay kung hambog ka, I'm sure nga dili malipay ang Dios nimo. Wala na himuot ang Dios nimo bisan pagdaghan kag na-establish nga congregation sa Lanao o sa tibuok Pilipinas. Wala malipay ang Dios nimo. Kinsa nalipay? Ikaw ug ang imuhang supporter. Kanang sa Amerika nga mga support nga dili mabuhi og walay dollar. Kay mga patay gutom og dollar. Bitaw, mo na tinuod mga igsoon, mo na ilhanan sa usa ka preacher or kinaiya sa hambog nga preacher o preacher nga nahimutan sa Dios. So daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtanaw sa atong video. I-share lang ninyo ning video mga igsoon para makita ni sa uban niadto mga preacher nga hambog aron ang mga miyembro kabalo na sila mutan-aw sa ilahang kauban, sa ilahang preacher, sa ilang ministro. Kung kini nga ministro o preacher nakapahimuot ba sa Dios o wala. Pinaagi lamang niya itong butang atong i-discuss. Pinaagi sa paghagit diretso debate o pakig-away diretso o wala dili ilhon nga kauban. Okay, tungod lang kay gusto dunay teaching nga gusto niya i-impose. Gusto niya nga sundon siya sa iyang sayop nga pagsabot sa Biblia. Imbis nga siya pay sayop, ikaw pay sayop, ang imong sayop nga interpretation mo ay gusto ninyong i-adapt sa kaubanan. No, dili mo na anak. Mao nang dili ko makikidebate unta. Gusto na ko sharing lang kay mao man ang nasa Biblia. Wala magkukuhan na sa Biblia. Mao nang wala ko kabaluan ni sa 1 Timothy ug sa 2 Timothy sa sulat ni Apostol Pablo nga likayan ang pakiglantugi o pakigdebate. Daghang salamat mga igsoon.